Hapon, Nay. Kung hapon, sir. O, nag-unsa man ka? Nagbunot ko kong lubi, sir. Unsaon na nimo, Nay? Para sir makapalit sa bugas. Para makapalit kag bugas? Pila ra po'y halin ani imong lubi, Nay? 20 rin 15. 20, 20 ra. Sir, kumura na hanap kita, sir. Amor ni imo ang unsa man ni imo ning gi puwak? Oo, gipuwak na na, sir. Aw, namuwak ra kag lubi. Oo, namuwak na sir kong lubi, sir. Amor ni imo panginabuhi, Nay, mamuwak og lubi. Haman di imong bana, Nay? Ta sa tungaw. Ha? Sa tungaw. Atas tungaw, unsa may trabaho sa imong bana, Nay? Huwag trabaho rin, sir. Nag-attack ni stroke naman, sir. Aw, ni stroke imong bana. Kaupat na atake. Aw, kaupat na na stroke ang imong bana, Nay. Mo na ikaw na lang nang ginabuhi. Ako na lang. Pila na may edad nimo, Nay? Sa Sintay City. Sa City. Mm. Ang imong panginabuhi, Nay, mo ra ni mamuwak og lubi. Mamuwak lubi o manghilo. Ah, manghilot pug ka. Mm. Aw, kabalik karon, Nay, wala ka nangilot. Wa ko manghilot karong adlaw. Pero taga-adlaw ka manghilot, Nay. Ito kahilot ko kung tag-upat ka adlaw. Na itong pahilot sa ako, manghilot ko. Oh, kay bali. Kamo pa manghilot time ko diri ah. Oo. Dili po ako ra. Kay bali sa upat ka adlaw kas ara ka kahilot. Duha ina na. O kas kaduha. Unya mo nay namumuwak-muwak ka kag lubi. Lang ko. Oo. Ah, manday imong mga anak, Nay. Na na napa ilang ilay pamilya. Pila may kabuk imong anak, imong hadyong anak, Nay, pila man Diri kabuok? sa balay. Oo. Ang apo. Aw, imong apo. Oo, apo. Haman ang iyang mama ana. Na sa Manila. Aw, kay bali na magpadala pod iyang mama. Hindi mo padala sa amo, sir. Mao tinuod, Nay. Hindi. Ako rin taon na napaskwela ang mga apo. Pero nagkontak pa mo sa iyang kuan. Akong siyang kontak. Di man sila manghatag. Wala ni hatag ang iyang mama sa imong apo, Nay. Oo, ako nga apo. Ginoo. Nya pila may edad sa imong apo, Nay? Mga kuan na, mga 14. 14 anyos. Nag-eskwela pa ron. Eskwela. Ah, ikaw nagpa-eskwela. Ako na eskwela. Ang paningkumutan. Human sa high school. Na, mo malagay siya, tama lang ko pa eskwela sa high school. So, ako ko kagasto in college. Ah, mao. Nag-antos lang jud ka pamuwak og lubi karon, Nay. Ito naman ko, sir. Walay pagkaon sa mga ahong ang bana. Wala mo'y pagkaon ang imong bana. Mm. Karon, Nay, naniudto na ka. Wal ko kung kapanong tuloy sir. Wala ka kapaniudto. Oo. Wa lagi may buka, sir. Wa lagi may buka. Mo nang wala ka naniudto. Oo, wala ko may mga puso ko, sir. Kung sa lagi, sir, mamaylo ko bugas, sir, para makakaon ko. Ginoo. Silingan, mga silingan. Mga silingan. Mga tinuod din, sir, wala ko mamakakalibo, sir. Di ko kuti gumamaka, sir. Sweet ang mga tao din sa baryo na mo, sir. Di ko kuti gumamaka. Kay mamakag ka, sir, suko ang Ginoo mamakak. Kana, Nay, ha. Oo, suko ang Ginoo, sir. Sige lang, Nay, ato lang nay ampo ang kalisod na to, Nay, ha. Sir, di ka pasagla sa Ginoo. Kung naa magkalihang mo tabang ka ha, sir, na dako daha pasalamat. Huwag nay motabang sa imo, Nay. Oo, nay motabang ka na. Kay gitabangan man kasi mo mga silingan tagaag bugas na ino. Oo. Ah, pasalamat jud sa itong silingan, Nay. Salamat, sir. Nga maayo na ino. Oo. Nana ako, sir, nana akong bation, sir. Kayo din na lamang ko, sir. Nakibali ikaw Maglabada ko, sir. Tanan tanan nga Oo, kuan. maglabada ko saya, magguna, pasuguna. Pasugo pa kung tanan lagi sir na trabaho basta makakaulang ko. Oo, makakaon ang akong pamilya. Kana, Nay, bilib ko sa imo, Nay, ba. Oo, labadira ko, sir. Daga lagi naingon sa ako, sir, nga maglaba pa ka. Mm. Nga sa Sintay City nakaingon edad. Nga dagkong habol ang imong pangalabuhan. Kaya na ko kay tungod sa akong pamilya. Kana, Nay, mas maayo ha. Mm. Sige, Nay, dili na ko magdagag istorya na ya. Oh. Si Nay, oh, Nay, nako ihatag sa imo na yo. Sir, salamat kaayo, sir. Ha? Kapalit nito kog bugas, sir. Sige lang, pasalamat ang tas Ginoo na ha. Salamat sa Ginoo, Lord. Ang Makapalit kag isa ka sakog bugas ana og sudan ha. Nga kamo naghatag ka ng ibukbuk ta na ang palangin Ginoo nga ay tagaan mo kabaskog lawas. Nga di mo pasagda si Ginoo di mo pasagda si Ginoo. Sige. Manghatag mo og nga nga kabos. Sige, salamat sa Ginoo na ya. Mm. Sige, Nay, dili na ko magdugay na ya. Sige, sir. Sige, amping ka kanunay na ya. Oh, sige. Sige, Nay. Salamat, sir. Sige, Nay. Padayon sa iyong pagkuan sa iyong paglakaw. Sige. Padayon sa iyong paglakaw. Sige, Nay, salamat, Nay. Sige, sir. Sige.